flashback. Padung ni Miguaron, padung ni sa Mandawi. I meet si Kuan. BG Andal sa Hasula. Bang ano okay pahurot dyan. Top 3 na sila sa Kuan. Pinakalami nga Lechon Belly sa Tibok Cebu last year. Wala na sponsoran. Dali, uy, di mo maglaway ano? Mugyo, kira. Kamu ko na yung mag-vlog ko no, inani ang tubangan ninyo mag-intro pa din mo wala na intro nagkaon. Sponsored by Hasula. Dari Lechon ko Belly. layo kay ko na. Mo nila produkto na sila suka ha. Wala suka ha. Boss J-Boy, tagal na nag-intro ng nindot yun. Nasipa kay nga intro. Sikate ko na So na boss! Alis story. Ato isupay. Story mo na sa race. Abot atong usa ka vlogger nga kulam na mo. Ako na magpupos kamera. End of flashback. Ha? Continuation ha, naabot na nga mong kakula ba si... Sa tingnan mo boss? Oh, the dancing travelers guys. Dancing Traveler? AK Palos. High five. Wala energy do! Wala energy! Usay Facebook mo boss? Julius intervention. Oops! High five. Naaday ko ron sa negosyo sa akong nag-sponsor akong amigo. Iyang baligya, Lechon Belly ha. Hasula! Nawa, nakatubag ta ha, nakatubag ta panta. Mga pas, nakatubag ta. Nawa, kami kaya ba, Lechon Belly. Op! Sapan, una-una ako sa una-una. Sapan mo, tao dito na yun. Ay mo kalimot ha, Hasula. Oh, live na ta, live! Live! Live, pero ma-upload na yung mga sukuan. 3 weeks. High five! Grabe energy, gino. Usa tayo mo kuan boss? Facebook boss, kay para atong i-follow nila. Julius Intervention, the Dancing Travelers, AK Palos. Awa ha? Collab with Damay Boys. Kani sila boss, sa Damay Boys, ang pangalan ni si Don Bunhok, kato Don Lawin. Bonok! Oh. Hi! Dili ra ba sugot ang taga-Sula kung di ni mahurot. Kaya kung di lagi mahurot, pabayra lang 2.5. Gawa. Kung mahurot ni, ag di mahurot, 5 lang. Monang. Nawa, mukhaon ta na. Di mahurot. Pabayag 2.5, nawa. Oh. Hasula oh. Monang hasula. Monang hasol kay boss. Hasula kaya hindi ka kurot. Kapay suka oh. Hasula na. Buti hasula gyud. Di mo sugot kung di mahurot. Ang kaning hasula, naanis lagi offer nga napatay yung mga package ba? Oh, na. Nasa may mga food packages. Da, bossing oh. Unsa tayo yung kuan boss? Among food packages, upat na siya ka food trays. Kuan, napoy lechon tibuok. Dawat sa may lechon tibuok. Unsa may sa package nga una, pila man? Kuan, ang package na mo upat ka Magka-klase. klase nga food trays tag 3.5. Pero kana siya, kuan ra na siya 10 person naman may Good for 10. Nasad may katong 15 to 20 person Ya pila to? tag 4,000. 4,000. Yung muna ikadong 5 pa. person na siya. Ang sunod package na, Awa na siya, duha ra. duha ka 10 package. to 10 to 15 person, o niya, 20 to 25. Tapos mo bari-bari na lang sa unsay sa package. Unsay usually sabayan ang bili. Naay ka na pansit ana, lumpia. Lumpia, Okay kayo. humba, 3.5 ra niya. Ang pila ka kilo ang lechon belly ani? Sa kanang package niyo. ang luto na 4.2 kilos. 4.2 kilo so sulit kayo. Inay lumpia, pansit, sa pasayan. Ay pasayan, Wala na ka ng fish fillet, fish fillet. naasay mga vegetable, chapsoy. So sa usa ka package, pila ka buok ang ilang pwede mapili ana? Pila ka putahe? Upat na patay. Upat ka putahe? Wa man tapat ling kulang. Yo, ngana to taon ako. Pwede ra. Lalin daw ilatan ano, mura galinya para lukat lisensya sa LTO. Sa dancing na. Unsa may may plano pohon nga kuan kanang basig kaluyan ba sa Ginoo ba? Kuan ano kanang catering na Ginoo? Wa pa man na dire siguro, magbuhat mig drive-thru. Do, drive-thru nga lechon belly. 2 hours sila mag-wait. 2 hours sila mag-wait.
Di bitaw nindot siya nga idea bitaw no. Drive thru. Pwede sila ana kanang 2 kilo lang ana, 2 kilo. 2 kilo. Ay kulo 800 boss, 800. Ato to isgutan katong inyong kuan, katong murag katong unsa man tong ranking tong usang miaging tuig. Top 3 ko na mo. Unsa man to sa tibuok kalibutan to? Dili, Mars. Di, top 3 mo sa Nakapasabi sa Sunstar, silang i-post. But best of Cebu. Best of Cebu. So, best of Lechon Belly. Gusto ko pang Cebu. So, ako ba din? Isa may ning submit. Unsa may style to? Nagpadam og sample. Isod kayong kontak, kadagan kayo mga lechonay, gid ba? Sa Sunstar to? Ah, sa Sunstar gyud to. Dili jud lalim de. So, sige no, sa kadagan nga ni submit. Kami gyud ang usa sa top 3. Ayos kayo. Salamat kayo mga fans, salamat kayo mga hasula. Ang i-aim na daw na sunod, dapat number 1 na da. Unsa man? Uy. Unsa to special nyo ako sa Sula? Tagline nyo ba? Lami, kasi Ano din ang uban? hindi kayo. Day joke na joke. Lami pa na ilang lechon bili pero lain man. Daghang lang nakauyon ani. Daghang nakauyon. Ano nga man, nag-expect ka naman. Wala pa may tuig kanino. Tuig na ba? Tuig na eh. Tuig na. Adlaw mo nag-invitar mo na mo. Karon tuig. Hala, do. Salamat mo sa Parang mo do. Anniversary di ron nila aning lechon bili. Oh. Oh, Happy anniversary day. sa ilang lechon bili nila. Oh. Pesenyo. Abot dito sa kuan. Maslugan. Ay mo ang video boss. Oh, katong motor nagiligo ko. Diligo ko wala. Disinfect mo. Ay si Busing ditong kuan oy katong disinfect niya sa kaig motor nga giligo kapil. Siya na ito. Boy trending anday ni siya. Boy trending dinis Busing. Salamat kay kuan. Salamat pa og ni kuan. Boss Jipoy kay grabe anniversary nila ron do. Itay giimbitar. Napugos taon. Muli enda? Mana. Manam ba? Muli enda? So paguli kakaon pa man ang usa. Asam day mo. Mali mo. Bayad isa nini ka. Bayad. Kana daw. Ako na kung lana ako na rin magkita ang ko eh. Di ka mahayan daw. Kumain mo yo. Okay, dabis eh. Dagang salamat kayo. Salamat kayo. Kay kuan po din laro no, unsa to? Anniversary lagi nila ron. First lang mo, timing kayo dai. Di ka mahayan eh. Lami kayo. Kami jo kayo. Imagine na ha, pila rami kabuk kakaon na to. Okay ra kaya kuan, bes. Unom rami kabuk kakaon pero mao na lang ni nabili na eh. Kumana muli enda? Dili na ta eh. Ha? 15 mo ni mong dagan ang nakaon? Oh, Uli na. muli ka. Dili na ko kuliya dire. Dalam mo dito mataksi. Dili ni sponsor sa Red Horse, dili na sponsor. Mo ni nakalami sa Sula kay pwede siya pang pulutan. Of course. Oh ya, don bonhok do. Grabe mukbang ginawa. Dabis kayo, lami kayo. Lami kayo. Kuno nindot nga kuan. Katong picture atong niro, ilad mo to kay biglat na ini. Mo na pinakanindot nga sit up. Kuno pinakanindot ni Jita kay ilad to niro. Tapi ko muli na da. Di na lang unya nang tao na. Pero maganahan ko dito. Kung pareha mag-tagline? Lechon, mas lami pa. Lami pa sa relasyon. Pero di jo bidli do, di bidli do. Bidli. Di tinud anay wala. Wala jud. Wala kita. Lami kita. Kasi kana si Don Puno ka mangluto ay po naglechon bili ha, Lami pero kayo. grabe nakauyon gid siya. Sa mo ubanan og Hasula. pa. Hasula. Nado yung kalitang alang suka Lami. Hasula na. Maganahan ko ka mukha ko tungod sa iyang lami ba? Lami siya. Sa mo to ganina crispy kayong panit. Tauran na siya, pero crispy mo kayo. Oh. Kung bitaw na mo ko nabantayan daw kay taon na may to das karton. Ha? Oh? Toto gyapon ay. Toto. Ya, taon na to sa karton. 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 Ning kuan na mga segundo. Na 30 seconds. Tagay na, tagayin kameraman be. Awa si Palos ha.
Siya na mismo nag-ingon nga di gyud lali pakatawa nga way suporta oh. Hindi mo nagyatakan yung kabalik ko. Dagan mo. Mo nang ang makapabawi ra gyud sa amo ang hago sa among pagpakatawa ninyo kanang inyong support gyud no. Support again. Subscribe na. Subscribe niyo ko. Ay, unahan yung tanaw. Kana pong si share do. Daghang kay salamat nila do. Salamat po kay kanang share. Gamit yun ang si share gyud. Kaya nakatabang ka na. Dako Kaya kay na sila share tanaw gina sa mga video do. kana mga share dako kay nagtabang importante kay na nato do kanang mga share. Daghang kay salamat sa kanang mga si share. Kita femininity lang na always. Always paningkamoto na to nga pakatawa lang kita nila. Dili ni ino nga nakita mi yung video nga nakita mi yung video nga nagtabaw ko wala. Kaon na po. Gabi ya bata. Tingnan hula. Wow. Ito baka. Bugga ni ito eh. Crispy kaya, crispy kaya. Tingnan mi agad mga kadamay. Bawlang lang ninyo. Salamat boss Jipoy. Usap na mong gida. Asula. Lami na, katilam ka ganina. Mura rin sa lechon belly. Asula jabon ang kanta. Ha. Asula lechon belly. Hi mga fans. Yaman. Salamat Balos. Gamay boys with Masula Foundation. Thank you. Salamat po. With boss Jipoy. Right. Daga salamat boss. Salamat. Yeah, maura to kay mingaw kay sinulog ron wala milay activity sa mong mga more show na cancel. Wow. Among ending kay yeah fans. Ada. Ayo. Hap. Hi mga fans. Sagol katawa ba? Ima. Guys man. Ima. Pass lang. Ay, gaw! Kung saan mo na gaw? Ayaw ko ulas video. Asa naman karon? Kung saan mo diha, gaw? Okay na ko dari gaw. Na ako sa Sim City, gaw. Yeah fans. Yaman! Sila mga pa!